Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no, sa uno na kini mga higala sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Uy, Pebrero na dahil pa der. Ay, Pebrero na yun ng pulding. Wala tayo mahimo ani. Mo na gini ang panahon nga diin sa ulugo no usab nato ang Valentine's Day. Ayan. Kama mga tigulang nung pulding, murag baliwala na malamang siguro ng Valentine's Day ninyo. Kaya mga kining Valentine's Day murag ang maka-feel gid pag-ayo ini mga batanon ra, pero kamong mga gulang padre mura nung pulding murag wala naman siguro man ay ayaw ka pa din, no? Kaya mga tigulang usahay na papayag hapon sa mo ang panguna-huna ng mga iunaning mga Valentine's Day kay kabalo ka mamalik po sa among kagahapon ba na itong mga batanon pa may nga aduna po may nianang mga butanga o ba okay na, buti ka na gitawag na tughandumanan sa usa ka Valentine's ba? Naapuday ka. Na ikaw, Mr. Cheng, napaka na mga bulo Valentine's Day po. Ano, Padero, hindi ka na mawala. Labi na panahon sa Valentine's, kusok kayo kinong negosyo ba? Kininegosyo na ginaya mo, Mr. Cheng, no? Okay ba na panahon nga kusok kayo ba? Nagyak ng bolak ba? Bolak kayo, baka kayo ka ng bolak ba sa mga Valentine's Day mo sa mga negosyo ta bolak ba? Maog yun, no? Sa ito pa, medyo makakwarta-kwarta po gamay ng ato ang mga negosyante, mga manananong upang ng mga bulak. Ay naanda, maganda pa dahil kay kining mga panahon sa mga Valentine's ba, maganda naanda na ito nga bulak, maganda nga tuwa. Very good. Naalala po ding, padayon kita sa ato ang mga buhaton ni ini kamuntuhon o padayon usab kita sa ato ang pagtimbaya o may munto. 11 na gayon sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga mabot karon sa ato nga pagsibya. 14 na to si Piato, no? Pagtimbaya ang ato mga igsuong pari sa Diocese of Dumaguete. Labi na gyud ang ako mga classmates, no? Si Father Obing Masyon din sa Sikihor, si Father Dami Hiramis sa Siblalalo, dungi manusab ang ato pod nga classmate diri nga kura paroko sa Kwasay Parish sa kining Batinggel, si Father Tonton Arnay, ug ang iyang kaubang pari dinha nga mao si Father Dudong Ruiz. Yan, no? May munto na ako din timbayaon pod atong mga igsuon din ha, no, di sa Mark Salak, no, din ha sa Kang Mangki, no, Kang Mangki. Kang Mangki manghigala ang bagong pilgrim site usab din ha sa isla sa Sikihor. Ayan, no, nahalamay munto na kanatuntanan, no, nabinigay din na sa Kang Mangki. Hala, no, padayon ta, kita sa atong Saint of the Day manghigala, ang atong Saint of the Day karon wala lain kung dili si matod pa diri sa atong listahan, February 1, si Santa Brigida sa Keldari, no, Saint Brigid of Keldari. Abino, kini si Santa Brigida manghigala, natawo siya na atong 5th century. Siya mao'y nagtukod sa Abbey of Keldari, southwest of Dublin, and known for his generosity to the poor. The Abbey contributed significantly to the spread of Christianity. Brigid was once also elected as superior and revered as one of Ireland's 3 patron saints, no, with Patrick and Columba, no, muna sa mga higala. No, so karong adlaw gihinumduman nato mga higala kining gitawag nato og kining ato ang madre, no, kasi Santa Brigida sa Keldari. Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhat todo ni ining kamudtuhon, February 1, 2025. Hala, no, ara na ta mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon.
Si BCP News mga higala, si BCP President Cardinal Pablo Virgilio David gisuportahan ang panawagan karon sa itong talahurong Santo Papa mahitungod ni ining accountability, no, ang pagpatubag sa mga pangabuso sulod sa simbahan. No, matud pa ni Cardinal Pablo Virgilio David, angayan lang nung aksyonan gyud sa atong talahurong Santo Papa o mga kaobispuhan kung unsa manggani ang mga kalapasan nga nagpanghitabo sulod sa simbahan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis mipaabot sa iyang pakasubo ngadto sa mga nahimong biktima o pamilya ni adtong usa ka eroplano nga nakras bag-uhay pa lang didto sa Potomac River dapit sa may kining Ronald Reagan Airport. No, may manasayran nga adunay usa ka commercial flight, no, nga eroplano nga adunay lulan nga 60 ka mga pasahero ang nagkadas magganay kini, no, kining gitawag nato og sa English og air collision didto sa nasangpit nga lugar. Ug sa kasamtangan karon padayon ang kining mga ang mga US Navy sa pagsuhid sa lugar aron ma-retrieve ang daghana mga patayng lawas sa mga nahimong biktima sa nasangpit nga trahedya. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atuang ari na kita mga higala sa atuang catechism. Ari na ta sa itong mga catechism mga higala. Doon na tayo mga pangutana dari mga pangutana sa usa ka awit. Why do Catholics pray while kneeling? It is our way of showing our humility before God. Mao din na mahigala, no? Mao din na nga kitang mga Katoliko magampo ganita kalagmitan gyud, no? Talang na po na magampo nga gatindog ra. Pero katag kalagmitan gyud sa mga Katoliko magluhod gyud kun magampo mo sulod og simbahan mo luhod gyud ta. Ug matud pa ang rason ni ana kay it is our way of showing our humility before God. Mao kana ang atong mga paagi pagpakita sa atong pagpaubos at ubangan sa Dios, no? So the question is, why do Catholics pray while kneeling? And the answer is because it is our way of showing our humility before God. Kito ang basahon sa Ephesians chapter 3 verse 14, that is 14 to 15. That is why I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth takes its name. Nasa ito ba sa Ephesians, no? Sa letter of St. Paul to the Ephesians chapter 3, no, verse 14. That is why I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth takes its name. Unya sa Acts of the Apostles chapter 9 verse 40, Peter first made everyone go outside. Then he knelt down and prayed. Turning to the dead body, he said, Tabitha, stand up. She opened her eyes, then looked at Peter and sat up. The habit of kneeling is constant with scriptures. Ayan, no? Dato pa, kinidi ay pagpangluhod, ginipos Biblia po. No? Dili ingon nga kita-kita rani. Okay, klaro. Another question. Why do Catholics light prayer candles? We know, doon na po history, doon na po historical kining background kin ngano nga kita nagkuan gyud kita. It all started long time ago, no, when we will burn candles at the tomb of martyrs in the catacomb. It's as a sign of solidarity with Christian here on earth, because the lights continually burned as silent vigil. So it became a symbol of Christ's presence. Ayan, no? Sa ato pa kanong kana deng, why do Catholics light
prayer candles while praying because it is a symbol of Christ's presence. Nagrepresenta di ay kana sa presensya ni Kristo. Diha kana uban kanato, no? Sa ato pa kini sa John chapter 8 verse 12 nagkanayon kini, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Sa to pa kini gid ang kandila mahigala, nagrepresenta kini sa presensya ni Kristo diri sa kalibutan. Tungod kay sa John chapter 8 verse 12, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Ayan, no? Nagsugod yun kining mao nga mga buluhaton ni atong 3000 BC. Ang nakauna gid ani mao kining mga Egyptians. So nya kuan kini siya kining kandila, beeswax kini siya, no? May gibutang sa candle holder, and then ato dayon nga gi-adapt sa mga Kristiyanos. Sa una, ang mga kandila talo ni siya o sibo ba sa mga hayop na symbolic celebration representing the light of Christ. Ayan, no? Talo kini mahigala sibo dahil kini dahil sibo ang English ini talo. Sa ito pa kini dahil sibo sa mga hayop, pwedeng mahimong kandila. Okay, makuan man yun tinood, siga man. Okay, another question. Another question ta mahigala. Why do Catholics pray for the dead? Okay, no? The Catholics pray for the dead, and it is bound up in the doctrine of purgatory and the communion of saints. No, sa ato pa, kining antong pag-ampo alang sa mga minatay na hiuban kusab kini sa atong pagtuo kamahin sa kayusahan sa mga santos o ang atong pagtuo sa purgatorio. We believe that there is purgatory and communion of saints. Mao nga tungod kay mituo makita nga adunay purgatorio, muna nga mag-ampo gyud usab kita alang sa mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio. Natong basahon sa kining 2 Maccabees chapter 40 verse 46, it is therefore a holy and wholesome thought to pray for the dead, that things may be freed from sins. Yeah, no? Hala, no? Why do Catholics? Okay, so dapat nila mga pangutana diri, no? Nire mga pangutana mga higala. So, ala kita sa laing pangutana mga higala, no? Patay makasala bata kung mainom ta og bino, tubag dili basta dili kay daghano nimo, no? Igo ra ba mo na gitawag sa in English yung drink with moderation, pero maghubog-hubog na ka, ala andadapit din ang problema, no? Sa to pa drink with moderation lang, no? Kung atong basahon sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 33-34, mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala mo inom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Miani ang anak sa tao og sa mikaon og miinom og bino, apan kamo miingon tanawa kining tawhana ulit ug palainom siya og higala sa mga kobador sa buhis ug sa mga makasasala. So ito pa si Kristo gani miinom ang pud gani, no? Muna nga dili gid kita makahukom nga kun moinom ta kasala na ta niana, no? Ay gani sa unang sulat ni San Pablo nga kang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23, niingon man si San Pablo nga kang Timoteo, ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og jutang bino aron kalinsan kapag ayo sanglit kanunay kang nagkasakit. Ayan, no? Sa ato pa doon na gyud ay paimnon na gyud pero dili lang lagi nato pasulabihan. Okay, klaro? Bino dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maayong hapon, mayong hapon, mayong mudto, Pilipinas.